kay buutan ka mga bata, ako'y hatag nimo. Unsa man yung yatag na tumigo? Ako'y hatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasunog nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. Unya pa yun? Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang bulan na bata, malipay na gulang. Ang bulan na bata, kinanay binangga. Sa pag-eskwela, sige sir malipay. Ka mga asoy nga kay bulungan, para nato nga mga bata. Ang bulan na bata, ni tatay mo tuman. Ang mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, ang atong paminaw kining sugilan nasimulat ni Kuya Leo Manlalat. Direksyon ni Ate Martes Albor. Balik ninyo sa Arman Drama. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, puputan nga bata. Ang bulan na bata, malipay na gulang. Ang bulan na bata, kinanay binangga. Ano mga bata, kumusta ka mo tananoy adlaw karong Lunes? Kumusta po na atong magkaigsunan nga naa sa ilatag sa tagsa katalad kananan karon? Nga naminaw sa ato ang programa nga mga asoy ni Kuya Gulyat. Thank you kayo. Labi na gyud sa ato ang suod nga amigo nga kumpare ni Pre Jewel Vincisi. Kutsihal Bini Mandak. Thank you kayo kutsihal sa imong mga gipanghatag diri nga pinaskuhan namo. Sa tanan nga namati nato karon, kumusta ka mo tanan? Sa tanan labi na gyud diha sa carbon, daghan kay namati nato diha sa carbon. Kung palit kog lamas diha, kurti na pamati sa programa ni Attorney Rovil Banyo kanang straight to the point. Morning edition kanang nasa carbon kanang unit 1 carbon market kurti daghana mga tao diha namati nato. Thank you kanyo tanan diha. Salamat kayo sa tanan natong kaigsunan po sa atong entire Cebu City. Thank you kayo. Salamat sa inyong paghimog number 1. Ay, excuse me diyan. Paano ko na? Og sa ato apong suod kayong amigos, Kuya Nick Pipito, Kuya Nick. Kumusta ka diha, Kuya Nick? Sa imong mga tao diha sa Toledo. Labi na gyud sa ato ang suod po ng amigo gyapon si Sir Lito Estrada. Kumusta ka diha, Sir Lito Estrada? Og si Cap Jing Juni Kabatingan. Thank you kayo. Og si Kapitan Ray Marimon diha sa Liberty Bien Unido Bohol. Mao ni ato ang Vice President diha si Ray Marimon. Kumusta ang mga ikaigsunan diha sa Bien Unido Bohol? Labi na gyud di Dugnori. Kumusta ka diha Dugnori diha sa Talibon? Oy. Oy, dudong nando kinsa man imo hagman. Lintoy, wala Sige, ko sige. sa Lintoy. Sige. Isulti na kinsa imong kuanon diha. Ito niya mga tipaminaw sa Kandulawan, Talisay. Kaya ko niya, Di ay ba sa ilang Kapitan Lisa? mga sakop ni Sayas, Pagalso ba? Dadong Sayas. Kami Sayas. Silad ka di Sayas. Pero may mo aris di Sayas dari sa una karon na busy siguro Sayas. Naman Sa sila. edukasyon. Naman sila. Gusto silang magpag-greet. Kanya, ako yung, at tulubos po sa style niya. Ay lang. Uy, kumusta si Inderuina Rio? Inderuina. O siyang mama, si Indenisa Rio. Niya, sige, Pakada, si Romeo Labado, si Linlin Camaluna, si Ronnie Amancha, o si Dudong Bilyo Bacalso. May Bilyo, kumusta ka niya, May Bilyo? Oy, Dodong Analdo. Wapa yung makita ng Inday at Dodong Analdo. Guwapang, guwapang. Wapa na, kanang kuya Randy ka na sa programa sa GSK ba? Naanin si Inday Andat. Tagsara kayo na makita na to si Inday Andat na mo-ari-dire. Pero sige lang, thank you kayo. Former Kapitan Jude Ramos sa mga tao doon nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Thank you kayo. Salamat kayo. Okay, mga bata, mga kasama na kita sa unang adlaw sa akong aso ninyo. Ning simanaw na nga naguluhan, presensya
presensya. Kini presensya Donaldo, mga bata, dili ni siya tao, dili ni pangan sa tao, kundi ang gipasabot ini taon nga naa kanunay. O present ba ha? Anong pasensya man? Presensya dili pasensya. Presensya. Present ba Lord? Sorry Donaldo taon na. Kanyara mga respeto, mag-away mo kay imo mo do. Present permi why absent? Naa siya permi sa imong dool. Sa imong kiliran bisan asa ka muadto naa siya kanunay pero wa lang kay kalibutan. Laing katuhuan dili ni dito Donaldo ha. Pero matur pa nga tuo na lang aron why lalis. Kini nga kuya asoy ninyo bahin kini sa usa ka tawo nga pastilan labihan gyud kaigihan mga bata mga kasama labi na sa mga butang gikan sa gamit sa lawas dong hangto sa mga butang nga dili niya masulob ug labaw sa tanan pagyud sobra kaigihan kung asawa na hisgutan. Kini tawhana mga bata mga kasama mao kini siya si Joselito 28 anyos may asawang usasad kabuok nga anak. Kini si Joselito namatay kini sa dihang aksidente sa gimaniho niyang sakyanan. Kamatayon na supa kayo siyang kabubuton. Di lang tabaglalis oy Donaldo at ang sundan ang akong asoy kaninyo. Unya diha sa unang gabi sa pagbilar. Magpunta na malapit si Judy. Papa! Kamay pa nga itong anak ko, sir. Nagkinahanglan pa minimo. Si Papa, di bata. Kasi dito? Huwag ko gustong mamatay. Hala! Si Papa nabuhi! Hala, pinagkagulo na ko yan. Ano mga ngabil? Malsulti ka, Joselito! Kawas niya pa! Bangon pa! Gusto ko po makiguban niyo. Joselito! Recorded by Barcelona Special. Anong nagdinaganag? Punta mo sa may nagdabudas na matyan! Ay, ano ko din taon? Naniguang na lang ko. Wa pa yun ko magkasugat ug minateng na buhi. Salamat mo sa iyong pananaw. Ay, tanata na mamalik mo. Ay, nagpadaog. Baya yun mo demonyo. Joselito, mihawas ka sa lungod. Tungod kay buhit ko. Sagdi lang ma, maayahin noon na puwi si Papa. Nabuli ang lungon. Kaya natuguti si bisan kinsa nga mo apli. Kaya mo tanaw lang ko. Pero Joselito, Gusto ko ba diay nga mawaan ako ninyo sa hingpit nila? dili man sa ingon anak. Tumana lang ang gusto ko. Huwag ipadayon ang pagbilar hangtod sa pizza sa pagbubong. May daw! Dali hindi na si manang taling mga China. Tabunin na ang lungon. Lola Taling. Taga Santo. Kung sabay na hitabo nga kamo naman lang duhang ni Kay, napo. Diyan ka to. Sige na. Ma. Ayaw pa to itong nanagan manang taling. Ilara ka tuwa na una. Huwag yun sa dinol kumudo o din na. Ako pa. Naniguang na lang kong pangadya dahil mga patay. Wapag yun na itabo nga nabuhi. Ay, basit mamalik na unya to sila, manang. Ada, basag day, kanak pa iwa ka na ipapainit doon. Sige na mga di na ta.
Ay, sa kong dila. Natinuod man nga. Madisgrasya si Parilito o mamatay. Natinuod man. Kinahanglan nga sugod karong gabi una. Ipakita ko ni Maridina ang akong pag-unong sa iyang kasumbanan. Tanawa na human at nagpangadi, di ba? Alam nagbalik ang mga tao. Bitaw ng taling. Labi nagipagawas na ni mong tagbibingka. Napay juice o kape. Managhan ka lang maayo ang mga tawana. Ay, padaas ka kuuloy nila. Mula bay lang eh. Mao yun yung papiltang mga tao din sa kalibutan. Lumalabay raman ta. Naisikinan nga, may parking nang. Oh, ano bang mura ka magnarito? Basig ang inahan ka na niya silito. Ano mo ang gangan? May nagsulti magod na ako. Ngayang kuhaw na patay lawas sa iyang anak. Unsa? Mayong gabi, Sab. Kinsay pwedeng mutabang o hakot atong akong da? Ako pala sir, amigo mo kong silito. Mao ba? Amigo ni mo ni Parilito? Sige, sige. Malihugan ko, ha? Tema. Asam din si Maridina? Ason? Sige, sige. Ubalik ko sa akong sakinan. Ay, dili day mao. Unsa man ang imo ugangang miabot? Dili ng taling. Mare? Pareho ma. Condolence, Mare. Ay, mas kadahan. Ipasodan niya dire. Uy, kadaghan ko na anak, pre. Mas mayo na nga daghan, Mare, aron dili makuwang ba? Ay, gusto rin, mutan ako ni pare. Dili pa pwede, pre. Ha? Nga naman. Nagtugod siya nga, dili siya musugot nga aplihan ang iyang naman. Ha? Si pare o si Lito ang dili mo sugod? Oo, pre. Paragod, Mare. Nga naman di ay, ha? Nakapanukon pa din siya sa wapas siya mamatay, Mare. Abi ko ba, dead on the spot si pare. Ako ang pre ka ng... iya kong kipadam ko. Mau ba? Si. Okay lang, Mare. Ang importante nga, niya, ato siyang gipilaran o matagan siya og disinting kapawayan. Mauna, pre. Kadiyat sa? Usap na yung kikuha sa iyong backpack. Mare. Dawatan eh. So, pre? Kapag ako na, pre. Gamay rin na, Mare. Dawatan. Salamat, pre. Dali, lingkod na pre. Iyawa na si Pareho Vera. May kaibong mayaan siya sa akong asawa. Putong ulo ko, Nakalitang ikinahitabo, Mare. Huwag ko magdahong. Nagkita pa mamaya itong miyaging si Mana. Mao ba, pre? Huwag ka lang. Abi mo, matuulig ko ng panultihon nga ang tao ko lo nga hapit na mo biyas kalibutan, malugon. Unsa? Tinood naman eh. Kaya katong panagkita ng mga last week ba? Nangumidya siya nako. Ako ko nag-istorya mi akong nakumidyahan. Nga na siya nga, pre, pananglit nga ni kung kalit kumawas kalibutan, pre. Ayaw intol pasag di si Mario, pre, ha?
Kanang hasta lang imong kinugos nga si Jody. Tinood pre. Oo, Maria, isultihan di ko niya anaw eh. Mas kang buwang nga lagi. Pre, uy. Human ko magsulti kay Guraran. Ingan di ko niya anaw eh. Gawas pa, huwag kita makita, pre. Maula nga, nainom doon di ko naman rin. Di ko malimot, Maria. Mawag na yung isulti. Maula kingon ko nga, pastilan sa natinuod man. Maula nga, pagkaibaw na ko nga, nahitabo si pare, Maria. Muto nga, kugang ko eh. Muto, dadali ko sa akong tabako para makanirin ko ninyo. Iyap di kong gingnan. Salamat pre. Uy, huwag akong makakita ni Jody na. Asan na siya, Marie? Natuog na pre. Ah, mo ba? Oo, unsa man, Marie? Huwag ka gutoma? Unsa man, timplahan ti kagatas? Ayun na pre, uy. Paitik na rin mo. Ang nananugod na bagitaon to siya. Ay, gila nga, ay, kay kon, Marie. Lain magugugula ko itugunon. O sa Marie, ayaw ka ikog. Kay ikaw ang gawa na si Pare Solito. May obligasyon ako niya ni Jody. Pagkakot yun na. Itukon dito niya. Pagkunti kami. Uy, bitahoy naman ako. Kaniya ka kay magkutaw og gatas para nimo o kapisan para nako. Pre, ayun na. Ako na lang pre. Ay, tutungon ba ko? Ako lang. Magkapira ko pre. Ayaw ng kape, Marie, kay magkadaot na siya ng beauty. Ako lang ko to. Dili lang ka? Pre, Bisan ako nasaway. Usunod sa kubi. Marie, magbisunod ng kamari. Ay, dito lang munta ka. kaya ko kumaya ni mo pre. Mari sa doy. Wala na yung kaiko ko kay nagasaad bagong pare nga dili ta mo pasagdan. Ay, tugon sa tiyan ako. Di ko gusto nga magmulto si Pare Solito. Niya, sudyaan ko. Mga pasagdi ko. Ato man ko ninyo, Mare. Pre, Mare, ang imong tudlo pre. Basig imong magkutaw sa kape. uy! Sorry. Sorry kay Mare, Abi na ko kutsarita. Sansing sa anuman. Mare. Di bukbuan o ginitubig, be. Uy, nilahoy yung nagyapon. Nanon di ba ko makahikap sa mga... Mare, Oo. Ganuman na. Tilawin yung nakutaw na ko ni mo, Mare, Nga, unsa man, Mare? Oo, sir, ang katamis pre. Kana, tungod kay ingol anak ko nga magmahal, Mare. Tamis. Pasumpingay ng katipan. Mare. Oo, tilawin yung nakutaw na ko ni Mare, Tilawin, Mare. Gusto lang katamis pre. Tungod kay ingol anak ko nga magmahal, Mare. Nagpasumpingay Tamis. ang katipan. Bakit pa? Bitaw, Mare. Karon nga wala si Pare Joselito. Hatagan ko ngayon nga ipakita ko nimo kung unsa ko kung mao na magmahal. Ayaw paghisgad og anak pre. Salamat sa katas. Kalit si Mare. Uwata ko, Mare. Ma, traitor ka, pre. Traitor ka. Hala, mura may bugnaw nga hangin nga miigo si kong naong. Kumo tulako. Bugnaw ko eh. Kumo tulako, pre. Dito hangin ha. Bugnaw na. Adibal ka nung di man ko makaigo. Di ko kahikap. Basta sa mga butang. Tulang traitor. Makanagot. Musik kita pun naroon kanina. Kayo orang lapuan na. Usaw, wala ko rin makahikap na kung mga butang ha. Huwag ka makahikap sa ko sa mga tao. Anong nasigaman ng imong mga mata, Joselito? Nagkailas ka na ako. Siyempre, kisabay di makaila nga niaman ka diri sa listahan.
ang iyong pangalan o picture. Nalista ko diya. Siyempre, kay patay kinagot. Isa mo ka? Ikaw wa San Pedro. Sungayan mo lagi ka. Napay mo mga mata nga puwa kayo. Adik-adik ka. Ayay, kisaway ko suway tinai. Sawit ka na eh. Wa na bitaw kay tinai. Kay gibalsaman ka na ba yan? Pero nabuhi ka. Pero dili ka makahigap o mga butang. Lakip na sa mga tao. Gusto ka. Pero nga mo na. Tungod kayo wa ka pa makapirma diri. Mupirma una ka diri. Una ka pa makahupot og power. Power? Kahum. Sige, mapirma ko. Pero usaon ako magpirma nga di ko makahikap o butang. Usaon ako paggunit sa bulpin. Ayaw ka pala ka. Siyang kaon ra ang may baon yan. Ako mo na, sige, mapirma ko. Ayaw una. Sa dili ka pa mupirma. Kinahanglang muuyod ka sa komisyonis. Sige, kondisyonis. Usay pagtuon mo. Hatagan ka lang si gusto gaway tubang. May mga kondisyon na ngayon pinuman. Kaya mo ka na ang di sa pangayuon mong pabor. Usaon na. Paminaw. Mana akong gikahadlukan nga may tabo. Karon ubasin ugma. Anong ilang makuha ulang patay lawas ni pare? Kadili ko nung ko tinuod nga asawa sa iyang anak, pre. Grabe. Kung sabitin niyo kasal ni pare, usually ito ha? Di dito tinuod? Mana ako nabatian gikan sa katabang nila ni Mama Marca nga among silingan. Gani na gani. Pag-abot na mo, gikuyawan ko, pre. Ano man? Nga nagtuuman ko nga si Mama Marca ang naabot. Sa ato pa? Peke ang inyong kasal ni pare usilito. Tingali. Ila ko nung ibarkuhon at tanang butang. Nga hinatag nila sa puwit pa si Joselito. Binuang mana. Pero sige lang. Sige lang, Mari. Ayaw kadlok. Dili ta kapasagdan. Salamat, pre. Uy. Kung saan katugon ka na, Mari? Katugon lang. Ako lang bahala din eh. Asa na ka si Joselito? Wala ko makakita niya. Ginoo ko. Unsa pa ning hitabo? Murag dili ko pagkatuo nga nabuhay siya. May mo pa di ay nga ang gibal sa Mara. Mabuhi pag-usaba. Magalipog. Si Judy, milihog siya. Mama, Anak ni Ara ko. asa na si Papa? Amput na ka. Wala ko makakita niya. Pero, basig ni Ara to din eh. Hindi ara ko. Hala, si Papa. Naana di ay siya. Sorry. Nakalitan siya ko, Jose. Hala, Mare? sa Manoy. Maridina? Ikaw to singgit? Ayun sa ron, ma. Ang imong maninoy, si Homer. Alam mo pagtingog ka. Ako rin bahala diya. Maridina? Mare! Nabalakap di ko ni mo, Mare! Abrihe ka ba, Mare? Unsa may
Unsay problema, pre? Pre! Ako pa nimo, pre. Mapauli ka na lang. Sige, pre! Pauli ko! Jose, Gikan karon. Ayaw na padayo na si Pare Homer. Dinhi sa tong panimay. Nahibaw ka na sa rason, Tina. Asa na dahil si Maninoy pa? Tuwa na. Ako nang gipapauli. imong gihatlog, Jose. Maunsa man. Naluoy ka niya. Nadutlan ka na ba sa iya mga pakak, Dina? Waoy. Aw, lagi. Pa, buhi na ka? O, Judy. Nagpakabuhi ko tungod yung duhan ni Mama ni mo. Ibutang sa imong una-una nga buhi ko. O, pa. Sige, anak. Balik nagkatuog, ha? Niyara ko, pantayan ko ka mo. Hala, mahikap na lagi ka, Papa. Oo, kay buhi naman ko. Naguptan ko ng imong bukton, Jose. Nadungog mo na nga akong giingon nga buhi ko, Tina. Buhi na ko. Animal! Naglagot ko na ako. Ngamit tuwang ko. Nang ipati kong kandok kanina. Sa ako itong pananaw. Tungkol kay Wai, patayin mo balik. Pero sige lang. Naapay ugma. Dili ko lungan si Maritina. Kinahanglan nga ako siyang maangkon. Unsa man, magtanaw ka lang na akong mamahaw. Kung nabuhi ka tinuod, mukhaon ka sa punta sa manamo. Bitaw pa, waday ka gutoma? Maunay kalainan ako karon. Kay dili na ko gutumon. Mao ba, Jose? Unya, mo go to school na di ay koron. Nga wa pa man malupong ng lugo ni mo diya, Papa. Mao na, Jose. Kami lang si Judy ang nahibaw ini. Ang mga tao, mahibuhong kita sila. Ayaw huna-huna ang mga tao. Ang pag-eskwela sa ito nga nagkag-importante. Pasanti sila. Ako'y muhatod o bukuha ron ni Judy. Unsa? Wanay pero-pero, Tina. Ang inyong sakyan? Ako rin mahibaw. Hindi may mga sakinan kami abot. Judy, tiwas ang kaon ha. Ako rin magawas. Usay ko pa sabot ini ba? Ano man yung pornon? Noon niya pa man sa pado ang schedule sa paglubong. Ay, pasensya ka na, Dina. Pero ni ako dili para sa lubong. Gikontak ko ang management sa funeral parlor nga ipatransfer ko ang haya sa akong anak sa among bahay. O kinahanglang mo sabot ka kay piki ka nga asawa sa akong anak. Sige na kamo. Ansahan na ninyo ang lungoy. Pasandi si Mama. Bisan mag-unsa ka paghilak diha. Di na makapausab sa akong desisyon, Dina. Kining baya, nahibaw ko. Sabi sa akong anak ang ipatukod ni ini. Maong karon pa lang, pangita ka mong kabalhinan.
kay bawion ko kining bayan. Susang daw no gibawian mo binates tita. Sa ang ato ba kuno itiwas og haya sa ilang bay? Sa pagkaluoy sa taon din na. Diha. Ipahimutang dihang lungod sa akong anak. Ablihi ang tamon kay musudong ko sa akong anak. Ablihi ninyo ang lungon. May. Wa manisod ang lungod. Uy, asa man dahil minatay? May wala. Kaysa nagamit niya itong akong auto. Kaysa? Dede, kinsay mo kuha ron nimo? Akong papa. Gidagpatay na ang iyang papa. Oo, di ay. Kuan. Kuan mo ko sa kong papa kay may auto man mi. Sakay na lang kay doolay man ang inyo sa amo. Di lang ko. Ha? Ay, naana. Sige, una ko ha. Kuya, kuya nag-drive. Wala kita usod sa auto. Jadi, kinsay mo kuha ron nimo? Ako papa. Gidagpatay na ang iyang papa. Oo, di ay. Kuan. Kuan mo ko si kong papa kay may auto man mi. Sakay na lang kay doolay man ang inyo sa amo. Di lang ko. Ha? Ay, naana. Sige, una ko ha. Kuya, kuya nag-drive. Wala kita usod sa auto. Bye. Oh. Hala. Why nag-drive? Pero tuwan na. Daga na. Kuya, ay ano? Nisukot dahil sa lula nga imong gamiton iyang auto, papa? Huwag kong mananggit niya. Unsa? O sayon sa? Bungol ka? Ingon ko nga ang lungon nga mong gikuha din higaniha. Wa isod nga minatay. Oh, dili na akong problema, ma. Usa? Muingon ka lang anang animala ka? Tigalig na hibaw ka nga mo anhi ko aron magkuhas patayng lawa sa akong anak. O tingali mong gitaguan, maong wa na to'y sud ang lungon nga nadana mo. Ha? Ako yung hipuson ang minatay? Ha? Wa pa kumabuang maron ako ng buhaton. O asa man din patayng lawa sa akong anak, ha? Ganun ako may pangitaan. Nga kamo may nagkuha diri sa minatay. Ha, dili. Wa tingali to'y sud ang lungon nga among gidagan ha? Oh, kung mo ni mo pagtuo, wala ko'y mahimo. Kung nagtuo kang akong gitaguan. Ano, sige, la, pangitaan ninyo din sa bahay. Pangitaon, gyud. Kinsa ra?
Judy! Bless ko, Mama. Ang akong auto ang imong gisakyan? Kisa'y nag-drive? Si Ambot. O si Ambot, karnaper ang nagkuha sa akong auto kay wa siya mananghid. Sulti ko kisa'y nag-drive, kaya ako ikiha. Wa ko ka ila, Lola. Unsa? Arion ko gani, be. Si Papa ba nimo ang nag-drive? Oo, Ma. Ay! Ayaw na! Kinsa ka? Ay! Punyeta! Animal! Hala, Ma. Ibalik si Lola. Lagaw na. Kaon na laguguna dito. Ako rin mo atubang niya. Oh, Mama. Hoy! Ayaw una! Ma, ang bata gikan pa sa eskwelahan. Mukaon pa to, Ma. Pero di ba siya musulti kung kinsa'y nag-drive sa auto? Wa siya makaila, Ma. Musakay lang siya nga wa siya makailas nag-drive? Mingon man nga, ikaw nagsugo aron kuhaon siya. Ay, ikaw mo to, oy! Ugwa pa ta mahuman, ha? Maghusay patay ini pagkawa sa patayng lawas ni Joselito. Maghusay patay ini pagkawa sa patayng lawas ni Joselito. Ngano, Charing? Naaman sa sud sa lungon ang binatay, Ma'am! Unsa? Naalagi, Ma'am! Balik tanawa rin, Ma'am! Naaramang up. Uy, di ba kitang tanan man ang mitanaw ining lungon ganina? Di ba makanti man? Ay, gusto dyo ka, Ma'am. Walay sulod. Pero paglakaw ni mo, among gitan og balik, ay di amat di ay minatay. Unsa mo itong hitabuha? Kawa man tayo nakita, Charing. Basi puno gilamat lang kuno ta, Ma'am. Giduwaan lang kuno ta sa ato ang padanaw. Ako nang ipahibaw sa tanan kong kaparintihan. Nganian na din hihi ang haya ni Joselito. Agi mo, pag mga barkada sa madyong, Ma'am, sige na itong panawag sa telepon na. Ako silang pahibawon o gipaandam ang upat kalamisas mga madyungan, ha? Ana, sige, karon dayo, Ma'am. Kay, himuon kong duha ka simana ang pilay. Aron dako-dako ang akong kalas. Nak, pasensya ka na. Kay nagtuban kasi mong gusto ng mga sawa kagyod ni atong wa na ako magusto eh. Karon nga patay ka na. Ako na sabang matuman. Ako na sa'y magbuot. Oh. Oh. Misika ang mata ni Joselito. Misika ang mata ni Joselito. Ay, hala, Ma'am. Wala tingali siya makauyon ni imo siyang gikuha siya asawa ug anak. Unsa? Lagi ka. Ako lang giling na si Mama. Tuwag ko dito sa sud, sa lungon. Makita ko nila dito. Pilang po sa pagkuha sa imong patayng lawas.
siya na lang ang mapalubong. Hangulog sapi si Mama. Iyan ang gibuhat para magpasugal siya. Ang iyang pagpanapi mo'y hinungdan nga gusto siyang adto ko dito hayaan. Pasugalan niya ang pagpilar. Husto de Jose. Nag-ingon dito si Mama Marga nga iyan ni bawion ang bay. Kay imo ko ni kwarta. Buhat para magpasugal siya. Ang iyang pagpanapi mo'y hinungdan nga gusto siyang adto ko dito hayaan. Pasugalan niya ang pagpilar. Husto de Jose. Nag-ingon dito si Mama Marga nga iyan ni bawion ang bay. Kay imo ko ni kwarta ang gipatukod ni ini. Wa siya'y katungod paghimo, ana. Kay ako kang asawa. Pug iyan ang gipamong nga akong sapi ang gigasto ini busa. Nganong iyaman mong palayason. Piki man kuno ang atong kasal. Tuwa na. Milutaw na gyud ang iyang binuhatan. Sa una pa ko nagduda atong giingon niyang huwis nga nagkasal na to. Pero wa na lang ko makikirgo niya. Karon siya na'y misulti. Ayaw mo pagpahawa dinhi. Ako ra'y bahala. Kining iyang gihimo karon nga gikuhaan kag katungod sa akong haya. Ipasagdan ko lang siya para makuhaan sa mudinhi og trabahon. Pero sa plano niyang kuhaan mo Pinoy-anan, dili ko na kana itukot. Ang sakinan, nganong imo man ang gida. Mukiharap ako na siya karnapin. Pakihaalan siya. Bansa? Oh, naisakinan nga na paingon yan eh. Basig si Mama Marga na. Di na tumubiya dito kay nagsugod na ang kurong. Kinsa magkakaroon? Si Pare Homer. Unsay kong buhaton? Padayo na lang. Nga lumingaw man. Unyang ngit-ngit. Murag wa na gihaya. Gilubong nga ka. Grabe naman sa... Hindi ko gabi eh. Dali lang ko uli kay. Nadlok sa multo. Pero... Karon, kung magmulto ka pre, magbunog ka na ako pre. Di na ako madlok og multo. Ni amay laing sakyanan. Kang kinasama ni. Mayo! Mare! Mare! Oh, ay, pre, dayon. Dawatan niyo. Asa ba sa pre? Diya pa, asa ni pagkaon eh? Dawatan na lang na. Ay, para panggastuhan nimo. Og sa kinanglanon sa akong kinugos. Og kanang sa bag, pagkaon na. Ako sa man manihapon na mo. Wa pa, pre. Hasta ko pa. Kung mao ka na, anda mo na ko ni. Magdungan na lang ta, pre. Sige mare. Ayaw mo pagtupad ha. Judy, niya si Maninoy ni mo. Pre, salamat ini sobre ha. Salamat, boy. Tebang, nga nang mingaw man. Nga nang may kihaya. Nalubong na. Kuan pre, di kuha ni Mama Marga. Unsa? Toro sa ila ang haya. Grabe naman sab. Di kuhaan ka katungod. Sa laing bahin. Mayroon sa boy. Di ka na mahago. So, dili pre, uy. Unsa pa nga, niaram dito sa putahan. Dali pre. Ma!
Nak! Niya si Maninoy ni mo, Homer. Amin ko. God bless. Lingkod na diha, pre, ha? Kay andamon ko pa ang alamisa. Dako ka na, ha? Oh, may tao di, ha? May gisinyasan ka? Si Papa. Ay man. Ay, sorry. Dili bitaw, oy. Gimingaw ka ni Papa nimo? Hala, ni kawa si Papa. Asa man to siya? Judy? Kung sige tanaw ni mo sa putahan, ha? May balik nagsuot si Papa. Mitupad siya ni Maninoy Homer. Ano koy? Hala, gikuha ni Papa ang yawi nga gikawit siyang karsunis. Uy! Ang yawis ako sa kinan! Milot daw sa hangin! Judy? Kung sige tanaw ni mo sa putahan, ha? May balik nagsuot si Papa. Mitupad siya ni Maninoy Homer. Ano koy? Hala, gikuha ni Papa ang yawi nga gikawit siyang karsunis. Uy! Ang yawis ako sa kinan! Milot daw sa hangin! Milot daw sa hangin ang yawis ng auto! Hoy! Patay ko sa putahan! Huwag sa kakita na si Papa ang nikawag sa yawi. Dali na, pre. Judy. Asa na mas Maninoy Homer ni mo? O ay, gikukod niyang yawi. Unsa? Hoy! Ano? Patay ko sa kusakyanan! Uy! Ay! Gabriel! Uy! Ano man? Kaya siya Kaya ba ako makita ang nag-drive? Kinsa may nag-drive ato, pre? Maulay! Di na ako matubag, Mari! Huwag ko makita sa may kusa siya sa yawi! Naglutaw sa hangin! Paingon sa kusakyanan ang yawi! Mama, pre? Mari, pasensya na, ha? Hindi ko magdugay kay ako tong palwapot kung asa to paingon lang ako sa kyanan. Muadto ka na? O sa dili ka na lang Ako magalan, kakakaan ka, dili. Kakamul lang, Mari, kaya nagdali ko. Sige, bye, Mari, alis ako. Pinuhatan na sa ni Joselito. Baguskan ko pa ang pagpadagan. Kunya ako ipangga sa masukatan ako ng mga dagkong truck. Wala ko lang mahimo ini. Ikaw sa pag-report lagi sa polis. Ako ingon nga, karna pa nga akong sakinan. Ihatag na ako ni Dali. Naitaksi. Para! Sekarang tubig ka, Roy. Nga naman, dasunahan. May disgrasya tinggal siya. Ay. Mangutan ako tabi ko na unsa di ha. Kaya ablihan ako bitana. Mangutan na ako na naglakaw. Bay. Unsa nita mo na sunahan ha? Ang tao, the winners na truck, is magay. May magpasok sa auto sila ulit na ako eh. Unsa? Bay. Salamat kayo.
Pagkain lang ko. Mulakaw na lang ko. Narali ang dabanggaw. Uy! Ang ako ng auto! Hello? Marie? Ikaw ni? Marie, wala ka mo tingog. Marie? Si Homer ni. Naibaw na minaw ka. Marie din na? Unsay tuyo nimo ni Dina. Kinsa ni? Kisa na. Si Mama Marga? Tupagalang. Hello? Marie din na? Homer. Kinsa to lalaki nga nakatubag na ko kanina? Kisa man? Umay laki dire, pre. Waman. Di na ako makigalis ni mo, Marie. Basta kay mitubag na ko kanina, lalaki yun. Ay, ambot lang, pre. Nanawag ko ni mo, Marie. Aron, may bawal ka nga akong sakinan. Nabangga sa tinwilang truck. Ansa? Mawala, nabangga. Mayong pagpasok sa ilawom. Piltip pisata. Oh, magpasalamat ka, pre. Nga dili ikaw ang nagpaniho. Mayo na to, Marie, kung ang nagmaniho, napil kamatay. Pero nakapaibong na ako, kay may taong sakay ang auto. Unsa? Why driver? Mo ba? Oh, si Joselito. Marie, pisata. Oh, magpasalamat ka, pre. Nga dili ikaw ang nagpaniho. Mayo na to, Marie, kung ang nagmaniho, napil kamatay. Pero nakapaibong na ako, kay may taong sakay ang auto. Unsa? Why driver? Mo ba? Oh, si Joselito. Marie, may kauban ka ba niya? Sumaho sabay ang isulti ni mo. Naluoy ka niya. Unsa? O ka, basin o mipating ka na niya. Unsay may bati ba? Basig mipating ka na kukmang at ni Pari Homer. Sorry. Nagalitan lang ko sa imong gisulti. Dili ko ingon anak ka humok og ilong silito. Ako ang anay magayog sorry ni Cordina. Maselo ako. Nabalaka lang ko nga basig mahug ang imong pagpati at niya. Dili kin mahitabo. Wa ko'y pagbati ni Pariho ba? Ako na siya gitarong og tagad. Agi respeto sa iyang kaayon ako. Okay na. Kalimti na to. Ulagaw na ko. Ha? Atuol ko si Mama. Magunsa ka man dito? Imo nang iuli ang iyang auto? Dili ko iuli ang auto. Bahala siya mukiha siya. Kinsa may iyang ikiha. Unya, magunsa ka man dito? Pangayuan ako si Mama o kalas. Kalas? Kalas sa upat kalamisa sa madyungan. Ma! Si Judy! Mama! Judy! Nga naligilan pa ka? Ingon sila ay naumo, napunota, kaya nagsakay ko ng kong auto nga way driver. Kinsa'y nagsulti, ana. Dito ay sa tindahan. Nalapi
gikuha ko nung ko sa school nga way nag-drive. Hilom na anak ka. Ako ray bahala, Nina. Sige ito. Unsa may mo buhat na? Ako silang patagmol. Unsa? Magod ko na minatay. Nakawahaw lang nabalik. Mauna. Kita ko ang atong na alaas nila. Uy, naabot daya. Ay, nasakay yude. Pero, why nakita nga nag-drive? Uy. Mauna sa man kung wa mo kakita sa nag-drive. Gusto mong pamutlan sa inyong dila? Ayaw ha? Ay, daw sa man maay ko niyo biyahin. Dili na ko magkakaroon ko magadiin. Gusto ka nga ako kang alasahon, bitang? Ayaw! Sa sunod kung padungkon mo pagani ang akong asawang anak, umpisa po sa nga tabi, itantana ka sa imong pila. Nakasabot ka. Ay, pastilan, bayon nagpa-extend pa ang lubong niyo sa lito. Para padayon pa ka din eh. Huwag dako. Libre snacks o kape. Mapurdoy mampukon ninyo eh. Mapurdoy paghagamar ka nga gawas ka dato ka na. Dato ka ng daan. Dagko kapag magkubrang kalas ka na gabi eh. Ilong diha oy. Ay, kisay mo puli na ko kay mo pahuwayon na ko. May pupuli pa ko doon diha. Ikaw Frida, saman. Frida, may pwesto ka na. Oy, ang mga kalas ha, ako nang kolektahon. Dako ka nagnatigong sa kalas. Nauna sa maganga na siya ka man. Mura ka mag nakakitag multo. Ako! Di ko mag-ako. Napasagdan ko lang sa mama bitang. Nasakit ang nervyos mama. Gumikan sa multo ng atro siligan. Karon, ipalimaw ko sa mama. Utala ko pagkatan sa multo kung magsakay ko ng kumpiuna. Ay, mo tabang mi, oy. Pero sa ba natong buhaton nga multo man ang atong kontra, oy? Atong at nga di pag-agi ha. Inigtungol sa kiran. Ato yung tabang puspos. Besang ulsa. Siguro siya magulitan nyo, pwede. Tubo, kahoy, martilyo, bara. Siguro sa rin, yung magamit. Puspusan nito. Atong magubayin sa kiran. Sao, yun mo? Oo, yun. Ha, kumala, lagi. Paganda mo. Paganda mo, pisang ulsa yung magamit. Pagpuspos. Mag-abo mo rin sa ikualan ha. Pero sa bayan sila ito. Lala. Nay, sakinan nga napadung ay. O sabi itong buhaton ha? Nawa pa man ito makapangandam. Ako, di ko makaako. Napasagdan ko lang sa mama bitang. Nasakit ang nervyos mama. Gumikan sa multo ng atro siligan. Karon, ipalimaw ko sa mama. Utala ko pagkatan sa multo kung magsakay ka ng kumpiuna. Ay, mo tabang mi, oy. Pero sa ba itong buhaton nga multo man ang atong kontra, oy? Atong at nga ni pag-agi ha. Inigtungol sa kiyanan. Ato yung tabangal puspos. Besang ulsa. Siguro siya magulitan nyo, pwede. Tubo, kahoy, martilyo, bara. Siguro sa rin yung magamit. Puspusan nito.
Hatod magubay yung sakiran. Sao, yun mo? Oo, yun. Ha, kumula lagi. Paganda mo. Paganda mo, bisag usin yung magamit. Mag-abot rin sa likuanan, ha? Pero sa bayan sila ito. Lala. Naisakinan yung napadong ay. O sabi ito mo haton, ha? Nawa pa man ta makapangandam. Mamulit lang tayo mga bato. Ugato lang tabagal og bato yung sakiran. Kana. Sige. Nalangan ng kuda. Nagbata pa bakas din na. Doon ko sila. Unsa ko ni? Naguwan ang mga bato. Gusto na! Gusto na! Maluoy mo na ako! Hulong! Ha? Hulong sa... Di ba yung atong itabangan si bato? Hulong! Oh, sige. Kung sabay ko sa ninyo! Ha? Galang, inyo mabuking ko nini! Hala, di lagi na mao. Ang katuling ko pa rin na ni Dina nga dato. Patay! Kusa! Malangkata! Hoy, balik! Balik mo! Tanawan ko sa iyong ibuhat sa kusakinan! Ang mag-o-offer ba yun eh? Ano ba? Mari, Oh, linaw sa mga masakinan. gitabangan kong bato. Murag nagwalong bato ganina. Tanawan ko do. Pilting na kong damage. Ang bag-o pag ginina ko, Mari. Dagan sila, pre. O, ambot. Kung saan kaya akong nahimong sa nila, Mari? Ato ni pa-blatter, pre. Kinsa ba akong kasuhan, ha? O ako'y nailhan, Mari. Nagkusik-kusik lang ko sa kong oras. Kaano ko si masakinan, pre? Kumusta naman tong nabangga? Aw, diyan to lang kita siya, Mari. Tilit naman ma-repair. Maayong pagkapisat. Kinisa no, oh. Damage na po. Pasensya ka na, pre. Mapauli lang ko, Mari. Kaya ako pa ni ilaw sa siyap. Sige, pre. Kay unsa pa may imong bilaran diri. Gawa naman diri ang minatay. Huwag ka di ko mahibaw. Kano sa ang lubong. Mao ba, Mari? Kadit yayo. Ni ako'y gida para niya ni Jody. Ay, naunsa man ka, pre. Uy, nagsige ka naman lang panghatag. Ay, pastilan. Grocery ramang gud na, Mari. Ay, kadit ha? Kaya kung kuhaon. Apliyasan ako sa kinan, Mari. Kadit. Ay, bugat ka ba ning... Akong dada, ako lay alsa ini, Maria. Ako lay suni sa inyo. Hala, kadaghan gud anak, pre. Oo, mas mayo na dagan, Maria, kay sa pagkakuwang na hinoon ba? Tana, ihatod ka sa suod. Kay ko gubaya ni mo, pre. Uy. Ayaw na. Ay, kaikog, Maria. Gikan karon, anaray mo kagulingon nga, ako na ang pirmi ninyong ikaw ba ni Jody? Wansa? Buhit pa ba? Kay mo magkagpatay na gutanan. Ay, nakuyapan lang ko. Kay may kalit lang to nga sa akong atumangan si Joselito. Ay, saba ka diya, mamay. Tuwara man sa sulod sa lungon si Sir Joselito. Ang kwarta, hain na. Siya namang kwarta, ha, ma'am? May gikutan kong daghan kaayong kwarta. Ay! Tagap na ka, ma'am. Ay! Ayaw kung pangitain kong kwarta, ma'am. Kay pagkakita na ko ni mo ron, wala makagikutang kwarta.
Unsa? Ayaw yung ko pasangin le, ma'am. Kay wala ba yung ko'y hilig o kwarta, ha? Wa ko hilig ang kwarta. Ang sumala, God. Magadugay ba ko din sa inyo kung hilig pa kong kwarta? Liman ako katuig din sa inyo, ma'am. Wala, gayod kay sweldo-sweldo na ako. Naningil ba ko? Dilom! Kung dili ikaw, kaysa man, Ay, ambot niya na. oh, si Joselito. Si Ari din ganina. Unsa? Wa na. Nausala na kito. Amin na tayo nagipasanginlan. Hala, okay ka pa, mamarga? Uy, may sakingan nga namahong siyang headlight. Ug masugat gid ako. Muli kay ko. Musulod sa bay, musulod sa bay. Kung sa isang bangkan ako, musulod gid siya. No! Di ka na mabawi ang manabila. Tungod sa kong paglikay. Mabangga ko sa pusti. Anak, ginangwa ka pa man matug. Nakuwat ko ni Papa. Anak, Judy, ang pagpakiguban nato karon ni Papa nimo, temporaryo lang. Nga naman, Ma. Tungod kay patay na si Papa nimo. Unya nga nung buhi man siya, Pi. Ambot, Judy. Kibisan ako. Huwag ko pagkasabot kung nga nung napuhit siya. May power pagkit si Papa, Ma. Kay kana kung kitara ang makakita niya, ang pandili. Mauna, makalibog anak ko. Kung ako naglibog, ikaw pa ka nga bata ka pa. Nagduda ko, Judy. Nga sa devil gikan ang ihang power. Hala, di papat man na, Ma. Ba't, Jude? Masuko si Lord. Hala, si Papa na rin. Ayaw pagsabak. Nga nagduda ka sa iyang power, ha ba? Oo, Ma. Hala, niya nalagi ka pa. Diyan ka kung agi, Jose. Kalit mo nagkagtungas among atubangan? Unsa nang kita ni mo pa? Kwarta. Daghang kwarta. Diyan man ali mo? Ikuha ko ang pinigom ni Mama. Asa? Wa may baw si Lola pa? Naibaw to siya kinagpakita magkuliya. Kuliya kinakuyapan man siya. Di na. Wa na siya makakita nga akong ikuha. Bahat paya na, Papa. Kay mo gikuha ang mani ni Lola. Angay lang nga kawatan siya. Kay daw ang imong lula. Joselito, iulit na ka na kang Mama Marika. Ihuli. Ha. Para ni ninyo ni Judy. Dili ko kini ihuli. Iyaw mo ipangwarkala kong haya. Tuwag, i-extend na sab akong lubong kay para makapasugal na siyang maayo. Kung makakulikta pa siyang daghang kalas. Ihimo niyang pasugalan ng akong haya. Pusa angay lang kuhaon ko kini. Joselito.
nimo. Judy ka to na may klase ka pa ugma. Ako tidak. Dili to. Magkamata si Judy. Ano may tupad ka na ako? Asa si Judy? Oh, imo kibalhin sa sahog? Huwag ka paningawan ako, Dina. Ako kiningaw ko di mo. Busa ayaw ko pare-pare. Joselito, sultihi ko sa tinuod. Kang kinsang gahom ang mihatag nimo. Niining oportunidad nga mabuhi ka gikan sa kamatayon. Ang Diyos ba o ang yawa? Ang Diyos? Diyos ko, kiludan nimo ang Diyos. Wa siya'y kitapang nako. Kang agaon kining panabang. Tungod kay dili pa ko gustong mubiyak ni Diyo. Huwag maulito ka ni Dangop sa yawa. Huwag ko sa'y bugti. O sa kusinto. Ayaw na pagdagag istorya. Buhi ko! Buhi ko! Ayaw kong kaksalpit! Kusilito, buhi ko, ha? Magkasunod ko sa pagkinawat! Tungod sa hugot si mong kinaksanan mo! Uy, si Mama! Judy! Kuha ng krus, altar! Kaya nga si Jesus ka nagdupa sa krus! Oma! Musukol ka kang papa ni mo, Judy. Kini, Ma? Doon, dali, anak! Dali! Ayaw nagipaduol nako. Ma, di ay ka pa. Oh, si Jesus, oh! Nawa si Papa, Ma. Asa na siya? Niyara siya sa tunduol na ka. Kupig maahin ang krus, ha? Aron di siya makaduol na to. Dina! Oh, Pre Homer! Pre Homer! Walagi ko kadungog ni Maninoy, Mama. Abligi ko, Maridina! Nga siya, ako siya ablihan. Ayaw ko biyahe, Ma. Pre Homer! Pre! Ikaw! Patay na ang imong Homer. Dali sa suod. Aray! Gisakit ko na usil ito, ha? Ginawaan na dyan ka! Putan ka man o sapin na naman! Naninigon ka man, Nini! Giyawa ka na! Oh, sugayawan ako. Siya mao'y nagtabang nako. Kipalit kaya ni mo ang imong kag sa yawa. Magunang nabuhi ka! Wa ka pa di ay malipay nga nabuhi ko. Nga no, nagkagusto ka ni Homer. Imo kong ilisan niya. Kung pagbuot po ang taas sa Diyos, ang ikaduhan ni mong kinabuhi, ikalipay ko ka na ako silito. Pero kay ang yawa may nagbuot, dili na ko. Dili ko makadawat ni mo. Oh, di ay. Mo! Ay! Buhay ko! Julie! Julie, tama nga na! Panoon nila eh! Nag-awa si Jesus, Papa, oh! Oh. Sorry, Jesus, Papa! Nawa si Papa, Ma. Julie, mamiya kita din eh. Pero muslang tarawa siya. Asa mo ta, Ma? Mangita at magkatabang na to. Tara! May kinira to sa karsada. Ikapoy na kuklapaw. Oh, sige. Mamahuan sa ta. Mag-atang-tag atong masakyan.
Anak, mihilang mangod ka? Lakot ko ni Papa. Bad siya, ma. Ang power nga naa niya, iya mangod sa devil, anak. Sabi na pupuutan siya. Asa na ang cross? Yara, kikupta na ako maayo. Mayo, anak. Ayaw kinagbuhi, iha. Kay maunay manalipod na to, batok sa mga dautan. Naisakinan, atong parahon. Para! Masakyame! Para! Dali, sakay ko na, anak. Ma. Sibog ko gamay. Okay namin, sir. Basta ba? Tanawa ang driver. Di ba si Papa? Ginoo ko. Si Papa na no. Ano mga naog? Manaog mita. Paganaog bitaw ta. Sige. Paganaog na mo. Dali na, Judy. Ma. Hala? Mama, ihala kita sa ato. Sige, panood na mo kay dis oras na sa gabi. Kunti maayo ang cross. Ma. Tana, manood na lang ta sa play. Pero dili ta mo kumpiyansa. Nainalog na si Judy. Ako, katugod na sab ko, pero dili ko matug. Nagduda ko. Nga doon ay kiplano ang yawa. Magkapahibong. Gawa siya musunod din sa kwarto. Unsa kay na unang-unaan sa yawa. Bahala na. Antusin kong ako duka. Dali ko matug. Naay malusot lang sa putan. Sila ka na. Malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Ano nga ba sorry nyo kayo nga wa mahuman ato sa bando ang atong kung ano saon nga nasipyan kong aso ninyo. Pag kung ano kung maurag yapon na ako nasun. Pero karon lahi na yun eh. Ang sumpay na yun ni atong sa bando. Aniya pa minawa ninyo. Ang katapos ang sumpay sa kong asoy kaninyo. Presensya! Diya ka lang ko to. Ayaw pagpadoon na mo iyawa ka. Nganong wa man ka mato. Aron magpatuyang ka. Kusilito. Buhay dautan nga mo gamot. Busa ako pa nimo. Minkas may panahon ka pa. Balik na sa Diyos. Wa na'y panahon. Nakapirma na ko sa kasabutan. Kung marining si Manaha agto na ko sa kingharian ni Agaon, kuban kaninyo. Usa iban ka ninyo. Dili ko kamo ibilin. Pag inusara lang. Kay dili nimo upan nimo. Dili bahimo nga ako ra. Apil ka mo si Judy, maunay naa sa kasabutan. Kawakot nimo ipokangod. Imo ming giapil. Asa naman di ang imong giingon na pagmahal ha, Joselito? Bisag dili na natuhod na ako. Ang
kaugmao na lang sa atong anak, mao nang di imong gihuna-huna. Imong gikuhaan og katungod ang atong anak sa pagpakabuhi dining kalibutan na. Imo kining gipugok. Ang imo ra kalipay ang imong gihuna-huna. Ako ka. Bisag ursapay isulti ko. Napagmahal ha, Joselito. Bisag dili na lang tukod nako. Ang kaugmao na lang sa atong anak, mao nang di imong gihuna-huna. Imong gikuhaan og katungod ang atong anak sa pagpakabuhi dining kalibutan na. Imo kining gipugok. Ang imo ra kalipay ang imong gihuna-huna. Ako ka. Bisag ursapay isulti ko. Wa ka na'y mahimo pa. Ang naa sa kasabutan, kinahanglan nga matuman. Pues, dili mo kami madang buhi. Mare! Sobre, Homer. Pare! Iya karakutob. Pre, Homer! Ikaw na, pre! Oh, hulos puti ang imong isulong. May dagang espada o taming. Para nis mga kaaway, Mare. Kadaghan istorya. Kinipo! Isa ka sa tabing ni Homer. Ang nagsirit nga kayo gikas sa mga tulo ni Joselito. Di mo malupig ang gahong sa Diyos, demonyo! Napaatras si Joselito. Kining espada ni San Miguel! May maputol si mong demonyo! Kirip! Judy! Kinsa nang nasunog? Dali, Mare! Judy! Kinala makagawas ka mo din eh. So, dili pa mo na ko ang kayo. Dala, importante mapilisong ang kwarta. Kinala akong bagay. Kaya ni Adi na yung tanan. Kung mausita na. Judy, dali! Alsa, hunta ka! Tala mo! Diha ka, Judy! Tupata mo. Oh, anak. Kinuha ko. Dako na kayo ang kayo. Oh, saman, okay na mo diha? Kaya ato na ta? Oo, pre. Asa may minimod na, pre? Sa tupat sa mong bahay, Mare. Na ibakanting apartment. Okay na. Hatagin lang sa 2 months advance o 1 month deposit. O mamalik lang mo mga gamit. Na may kwarta diha. Ni anon, pre? Niya ba ang imong gihatag? Pagsugod mo bagong kinabuhi, Mare. Karon nga kamo na lang si Judy. Pangitag negosyo, Mare. Aron mo lambo ang imong kwarta. Mao gini ako buhatan, pre. Ug salamat kayo. Ikunuha ka pa. Gidaan namin ni Joselito sa impyerno. Maayo na na, Mare. Na kay mahandom na ko. Saba niya, pre, uy. Oh, lay pa'y ato. Maba niya ang sakinan ni mo nga gitabangan og bato? Oh, mao ni Mare. Oh, niyata sa amo. Oh, sige. Pangalaog na mo, Mare. Unya pangitaan si Kalay. Kay mo akong kisangunan para muati man ninyo. Asa man ka, pre? Ako pa rin ito sa siya pang sakyanan. Kay, nayo, nalungting diyan eh. Kagabi inaaron. Ugma na lang. Ayaw. Ayaw, Mare, kay ako ning kawaman dito. Mo nga ako ning iuli. Oh, sige na. Pagkanaog na mo. Anak, dali na. Hala. Kadaghan ko ng tao diha. Hayang kaayo ma. Parat na ay minatay. Kanwa ko na sa'yo. Ikaw si Ma'am Gina o kini si Judy. Oo. Ikaw, kinsa man ka? Ako si Kalay. Ako ang gitugo ni Sir Homer nga mo ay mo pahibutan ninyo sa bago ninyong puyan. Kanit, kinsa ba ka na gihaya diha? Si Sir Homer. Asa? Hala. Asa? Hala mo
maas na tatag isakyan mo. Nawa na lagi. Tuod. Nawa lang galit. Ang unsa ba? Ang among gisakyan. Oh, wala mo magtaksi. Si, kinsa ba ka na gihaya diha? Si Sir Homer. Wasa? Hala, Wasay? hala maas na tatag isakyan mo. Nawa na lagi. Tuod. Nawa lang galit. Ang unsa ba? Ang among gisakyan. Oh, wala mo magtaksi. Si Homer ang naghatod na mo dinhi karon. Siya ang nag-drive. Oh, wala ka mahibaw ka na bangka man ang iyang sakyanan sa poste o maayong pagkakuba. O siya, igura na na sa ospital o namatay siya human makapanunggon nga. Ako kuno mong atimanon.